Dol, aning video amo kaon na ta og only 7-Eleven foods. Uy, kang guwapa bay, tanaw bay, look at that. Sa entero adlaw. Mukaon tag mga klase-klaseng mga pagkaong lamian, masatisfied na kaani kay barato ra kaayo ang giniling. Ni 7-Eleven kung unsa ang ilang gina-offer, 49 pesos tortang talong perting idola. Gikan sa ilang mga bugnaw na mga pagkaon, ilang mga drinks sa freshman perting yung bugnawa. Nya, ganahan sa ka magtambay mga inani ba para bugnaw ba. O syempre, napo sila yung mga premium na mga pagkaon na pwede po nimo maluto. Big time meals tawag nila ani. So na grilled lempo, na sila beef tapa, napo sila ng chicken barbecue, na murag isa ka paa din siya ay chuya ni. Napo siya ni beef bulgogi nga set. Ug ubang mga unique na mga bag-o na mga pagkaon na wa pa nimo nabawaan og natilawan. Uy, na sila ka na murag omelette sa sodom or scrambled egg. Og syempre, mga naglamian na pirting daghanang mga refreshment. So mo nilang green grape aid Korean juice na sila ana bay. Mong kuyugi ko ninyo tanawan ning video ha. Grabe ka idol bay. Ipasuroy ta mo unsay naa sa sulod sa 7-Eleven. One of the best. Na mabusog na jud ka entero adlaw. Tara, let's go. Food trip na pod. Ay nako. Kabaw na ba yung ka? Sa 7-Eleven is ang pambansang convenience store ng Pilipinas. Perting daghanang 7-Eleven na diri nagbaha sa laing lugar diri sa Pilipinas. Syempre diri sa Cebu, perting daghana. Murag pila ra ka meters unahan na 7-Eleven. So di jud ka magutman, di jud ka mauhaw. Even ang mga dili ra mga pagkaon na gina-offer ni 7-Eleven na halos naa na gitanan. Ultimo tambal naa na mga accessories, na mga snacks, ug uban na mga pwede nimo mga essentials na pwede nimo magamit para sa entero adlaw. Naa na tanan ni 7-Eleven. Pero syempre karon atong buhaton is food trip. Ipakita na ko sa inyo unsan mo gid mga pagkaon na naa ni 7-Eleven aron inigbisita ninyo, mao ra ninyong orderon. So isa sa 7-Eleven akong giadto is diri sa Liloan. Makabaw na ako daghan sad sila mga pagkaon na gina-display karon. So tara, let's go. Pagsulod pa lang daan ni mo, diba colorful 7-Eleven. Wow, okay. Kainan bitaw ta mo na sila tanaw na sila mga accessories, te pugong in case nahulog imong pugong, napon sila chinelas. Tas diri na sila dulaan para sa imong anak. Na sila aning refreshment dol. Peach iced tea pang Korean man eh. So pwede ni siya 10 pesos only. Nay. Grab that ice cup now for 10 pesos. Yang palit lang sa kaani. So 40 pesos sa kuno ni. Siyempre tag 60 pesos. Nya diri ang counter always gid na basta mo kuan kag counter na adyo di ang mga chocolates. O syempre kung malubat na ka, battery para sa imong life. So isa sa panganindot sa 7-Eleven pod kay naa na gid diri ang ilang mga ice cream. Usually selecta na ilaha. Naa na tanan halos mga flavors na yung mga ginagmay. Mukuha tag basket. So naa sila ani, murag grocery. Tara, let's go. So mo na ilang mga fresh goods. Tawag nila fresh goods na diri ang mga bugnaw na ready to eat na mga pagkaon na ila ra i-hit. Nasa curious lagi ko na sila aning samgyup gimbap. Napod sila kani gimbap. Dula ani. Ganahan lagi ko ani ay fresh kani gimbap kuha tani. Naaram pambansang pork sisig. Oh, jumbo lang ni, kuha lang tagamay kay di mo na kumukuha. Kani man ako isa sa ko all-time favorite. Pork giniling, maroy madali-dali ini mo kuha ba. Chuya ni. Na sila tortang talong. Jumbo tortang talong. So meaning na sila gamay tortang talong. Chuya ni, oy kuha tani. Ganahan jud kuha ni na sila spam. Egg and cheese na spam. So, Japanese style. Kuha tani. Siyempre, sa 7-Eleven dol na sila aning mga sandwich. Klase-klase po ng flavor ilang sandwich. So, na sila clubhouse, na sila kani. Na sila Hawaiian. Oh, chuya ko rin Hawaiian. So, Hawaiian na sandwich. Ano ako? Chuy kayo. Siyempre, napod sila aning mga onigiri. Ang onigiri is Japanese na siya nga rice nga gi-wrap siya o kaning kuan bitaw seaweed, gi-wrap siya seaweed niya. Na siya feeling sa ilawom. Gusto na all na feeling siya wala sa imo. Na siya spicy kani mayo. Daghan pa. Napagana siya bago flavor karon pakitaan niya. Sesame sweet pork. Wala pa kasuwayan eh. Kapag kasuway na ko ano yung tanan. So kanya itong suwayon. Napod sila ni mga ginagmay, mga pimieto, cream cheese pimieto. Na sila plant-based chicken burger. Plant-based burger. So I think beef siya ang flavor ano eh. Napod sila ning garlic cream cheese bun. So nasa sila yung mga bun type
Siomai bay, chicken siomai. I think dapat sila klase-klase ubang siomai. Sa ubos na part na diri ilang mga premium na mga meals, big time meals tawag nila ani. So na grilled lempo, na sila beef tapa, napod sila ng chicken barbecue, na murag isa ka paa din siya ay chuya ni. Napod siya ni ay beef bulgogi nga set. Like kung nagtipid ka, napod sila ni lechon paksiw bay. Naasa sila na dol na sila nata sa isa ka ref nila nga na mga juice. So na sila yung coconut water, na sila yung buko juice. Siyempre, mga sito, iced tea, mga juice, o napod sila aning mogo-mogo na flavors, iced tea, mga fit and rights, of course. And kung nahan ka diri sa Pikas, napod rin ang mga waters nila. Mga waters nila, napod sila mga energy drinks, Gatorade, mga water, distilled, purified, and alkaline. Siyempre, sa Pikas, naadiri ang imong idol na Coke, naadiri mga soda, soft drinks. Uy! Na sila niyo, right and light. Isa sa akong mga ganahan ng mga imnon nun. Zero sugar, o syempre napos sila Coke Zero nga cute, sama nimo. O syempre, Mountain Dew Zero Sugar. Na sila ganahan lagi ko mag Mountain Dew Zero Sugar karon da. So, kuha tag Mountain Dew Zero Sugar na lang. Isa sa nakanindot aning 7-Eleven, may perting bugnawa sa ilang ref, ilang mga drinks, refreshment, perting yung bugnawa. As in, gunit ka sa imong sa ilang soft drinks, igting ka. Yan, ganahan sa ka magtambay mga inani ba para bugnaw ba. Shit. More ship aircon sa isa ka hotel na wapa jud gigamit. Ganahan ko mosuway ani lahang bago na sila ani low calorie Minute Maid juice, 200% vitamin C para maayo imong luas. So, sa ubos na sila yung mga noodles ay classic-classing noodles, instant noodles, cup noodles, Korean noodles na sila na. Siyempre, ari nimo ibutangan og init imong noodles. So, ready na diri ang babaw. Siyempre, na sila yung mga juice diri, ganahan ka na sila cup diri, kuha lang ka. Vikings tuna melt. But unfortunately, I think wala sila stock. Pero na sila available other the usual asado and bula-bula na sila. Grabe jud ka overwhelming diri sa 7-Eleven. So na tay mga na-orders, kato atong gidala na basket. So ato tong ipainit, ato tong orderon, tapos mo sa to kay pero perti na nato busuga. Kay perti yung daghanag mga baligya sa 7-Eleven perting overwhelming. So kato mga unique mga to di man to usual kaunon. So kato lang sa tong kaunon. So naa na diri tanan no. Sus, pwede jud ko mag-grocery diri na. Nagid ang chichirya diri oy. Siyempre, kung ganahan ka para ma-disinfect ang imong kamot, na sila yung mga alcohol ug uban pa. Plito na gyud ang 7-Eleven mas yung saon nimo. So chips, naka-organize pag na dan dilata diha, ang ganahan jud og dilata. Na diha imong deodorant kung tan-aw nimo makigmit ka sa imong uyab o unsa gani pag deodorant na sila ana perfume go to. Siyempre, kung di pa ka kontento bahuan ka adto ka sa imuhang toothbrush or palit ng toothbrush dito na diha tanan. Ug na dito ang toothbrush oh, di ba? Pwede ka mag-shave. So, pwede dyan yung a perfect go-to before ka makigmit o sa katao. Kani, kuha na itong order dol. Butangan na ito dire. Alright. Sige. Yes, inito na to. Kauno na naman na tanan. So, kani, tagpila mo ni siya, miss. Kani? 135. Okay ra. Gamay ra itong i-order. Pero grabe yung overwhelming. Dagan na dyan kaayo mga pagkaon diri. So kani atong kaunon karon. So dagan sad kay mga on diri good miss mga inani kung kanilang orderon mga frozen. Ay si Janty gyud no. So kani miss pila man ni ka minutes ang mga kuan? Ang kani siya sir kay kuan siya intake siya for 50 seconds. Kani siya 60. Uy. Sir. 562 pesos only kana na imong na kanina ng mga pagkaon imong nakuha ay dola. So dol so mo ning ilang microwave diha nila ipainit ang imong foods. Oh, seconds na ready na ang uban. So na itong mga pagkaon sa atubangan. Siyempre, free utensils. Na sila disposable na sport. Oh, mo na siya. Para sa tanan. So, napad yung tissue. Ay, dula 7-Eleven. So, ato ni sugdan sa ilang pork giniling. Siyempre, kakabaw ko nakakaon na kani. Pero na uban, wapakabaw. Reveal ta. 1, 2, 3, go! Uy, hinahinay. Uy, init oh. Init ba eh. Naarang giniling. Kung kayon be. Okay, muna na oh. Utang na ito diri. Sa rice. Okay, perfect bite niyo. Tanaw. Grabe, ang giniling, savory gud kaayo niya, makarots ang ilang lasa. Kay barato ra kayong giniling for only 39 pesos. Asa na ka? Di ba? Next na po kining tortang talong, tanaw reveal. Ano to be? Okay. Uy. Bay, torting talong gyud bay. So, may itlog gyud siya. Murag kani palit sa karinderya o nagluto ka o napaluto ka sa imong tita. Ano oh? Murag tinuod. Wow, grabe naani sa 7-Eleven.
Idol. Okay, tang tag rice gamay. 49 pesos, tortang talong. Perting Idol. Bet na ko ni. Pamik. Ngayon talong, lami kayo. Talong jud kayo siya. Simple ra ang lasa, pero naagyap mo nito mga saltiness, flavor sa talong, ang itlog. Grabe niya ka-creamy pa jud siya. Ganahan ko. Kanindot pa 7-Eleven na niyang rice, di kalidad. O kaya ma-feel nga more something panaos o kung sa fresh, good siya. More ka naglungag, bago. For sure, mo ko balik sa 7-Eleven. Palit ko rin talong kung gutom ko. Okay, so magbutang tayo ng juice. Kinasugo na kong tukan tungkol sa akong kadalo. So, muna nilang green grape aid Korean juice. Naa sila anak ba eh. Alright, tanawa. Clear kayo. Green grape. Lamig sad. Mura ka nagkaon ng green, red wine. Green wine. Kaon ta nilang kani gimbap. Okay? Ableo na to. Reveal. Wow, look at that. Grabe ka idol bay. Kani gimbap. Napasililain dito ng mga varieties na. Puro kani itong gikuha. Mami. Idol. Kaning ilang, next na po ilang onigiri, sesame sweet pork. Idol, honestly ha, kaon sa marik kong 7-Eleven dun. Merag, bintaha, kapalit jud ko og onigiri. Pagmami. Ay, kalami ba yun? Mura ka ng kaon og kanang pork, apretada na soy sauce, ganay sesame. Grabe ka savory sa pork, grabe ang combo sa rice ug siyempre sa iyahang seaweeds. Grabe ka idol. Dol, next na po kaning spam, egg and cheese. Dol, ano tong sisud? Uy, kagwapa bay. Tanawa bay, look at that. Na siya mayonnaise, spam, and siyempre the rice and the seaweeds. One of the best. Bay, must try niya. No, spam na sa lamig. So, ari na ta sa ilang sandwich. Ang ilang Hawaiian, masiguro ni? Oh yeah, Hawaiian sandwich. Ano oh, naadiha ang ham, ang cheese. Uy, nasili ka na murag omelette sa sudo or scrambled egg. O syempre ham na po sa pikas layer. Gwapo ilang layering ay. Kasi margarine. Or dili siguro murag pineapple na lasa. Syempre Hawaiian eh. Pineapple sweet siya tungkol sa pineapple. Ay ang ham, ang cheese combo solid. Sabi, last main event karon ang ilang big time meals, the premium meals nila. Wow! Uy! Awa! Nakagili, inasalgid siya. Yan, naka-java rice man siguro niya. Kuha ko sa'yo. Peanut-based java sauce. Nakapot siya aning sauce niya. Na hilis. Kani 135 pesos na nakaani o java rice. So, syempre na siya side dish gamay ay. Na atsara ata ni. Ano na itong buhato na. Ato na lang niyabahan di. Alright. Inasal chicken. Inasal sa 7-Eleven. Gamit ang chicken. Typical inasal. Savory. Tamis-tamis smoky pa dun. Diyan ako siyang sauce. Kani pagkatamis. Kani java rice. Tilawan ko. Bay, tulid na kayo na food trip. Promise. Paniud to, pamahaw, ari diri, may problema. Paniud to, mauni, pwede. Snacks, siyempre, mga pan, mga sandwiches. Sa dinner, mga pasta. Ay, kasulid, bay. Dol, ako'y kaingon, di jud ka magutman kung mawari kag 7-Eleven. Mawari gina. Naanadili tanan, refreshment, pagkaon, snacks, ug uban pa. Plito ng imo adlaw. So kung ganahan mo gani mo, kung gutmon mo, bisita lang sa pinakaduol niyo na 7-Eleven kay solid na. Dagan slag varieties to choose from. Dapat magpasalamat jud mo. Ayaw mo ka-intimidate sa price because the convenience good is 100% guaranteed. Ang tapod taglain na food trip ug ginani ko. Nag-enjoy ka nga video, please don't forget to subscribe to my YouTube channel and watch our upcoming videos in the future. Once again, this is Idol Steve ng ingon, hingat, hamping, and take care. Harap po taglain food trip. Bugnaw gyapon eh.